Hulata sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Dili unhan nato ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Ang tanang mga butang dining kalibutan dunay gitakda sa atong buhi nga Dios. Kun anus ata panalanginan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Maghuwata sa kabubuton sa atong buhi nga Dios kun anus ata hatagan sa atong gipangayo sa atong mga pag-ampo diha sa atong buhi nga Dios. Dili ta magdali kay magdali ta magkabali. Okay, praise God nga maghuwata sa kanang timetable sa atong buhi nga Dios nga ibaba gyud na ang timetable sa atong buhi nga Dios kay ang plano sa atong buhi nga Dios aron sa pagpanalangin sa atong kinabuhi dili ang pagkawalay nahot sa atong kinabuhi. The plans of the Lord is to prosper us. So kanang prosperity atong huwaton sa saktong panahon nga anus ata panalanginan, anus ata ihatag ang atong buhi nga Dios, ang atong gipangayo nga butang nga gihatag sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Nga dili ta magdali mga kaigsunan. Hallelujah. Praise God.